halawin ng hanan, kadiya ka sa kalangutang diri sa kalibutan. Ginoo, salamat sa imong makatunayon nga pag-amuma o pag-iwanan mo. Ginoo, salamat sa mensahe sa awit o sa mga pulo nga among nadungog nga diin nakapatandog o nakapadasig sa among pagtuo diha kanimo. Ginoo, salamat o samtang kami mga bulag-bulag sa among pagpamauni pinita-pita. Ginoo, giyahi o ubahi kami sa among pagpanaw sa kadalanan nga maabot kami sa among tagsa-tagsa kapuluyanan, Lord, nga safety. Ginoo, pasaylosan kami sa among mga kalapasan, diin kami nasayo sa una-una, sa pulo o sa mga buhat. Salamat, Amahan, sa imong pagdulong sa among mga pag-ampo o kinita akong ginatugyan o sa pasalamatan, pinali sa imong buktong anak